Mag-asawa nga nagpa-ultrasound nga gisaarang babae ang ilang anak. Labihan ang kakurat dihang gipanganak na baby boy di ay kini. Mga napalit na sinina nga pang babae gipanghatag na lang. Atong sayron ang kasinatian sa magtiayon pinaagi sa report ni Chin Sabute. It's a prank! Gayod, ang gibati sa mag-asawang Jel ug Alda Salya nga taga Sultan Kudarat. Dihang gipanganak ang karon 1-month-old na nga si baby Al Rashidia Dasalya. 3 months pa lang nga buntis si Jel dihang nagpa-ultrasound kini. Apan pakyas nga nasayran ang gender ni baby. Sa ikaduha nilang pa-ultrasound, 7 months na ang tiyan ni Jel ug sumala sa doktor nila, baby girl kini. Excited kaayo ang amahan nga si Al tungod maukuno ang unang babaeng apo sa ilang pamilya. Excited ako sa magiging anak ko kay babae. Nung every time sahod ko, bumibili ako ng unan, kulay pink. Bumibili ako ng mga damit ng anak ko, kulay pink. Bumili ako ng kulambo-kulambo niya na maliit, kulay pink. Apan labihan ang kakurat sa mag-asawa nga daw na prank sila dihang gipanganak si baby. Congratulations, ma'am, it's a boy. Sabi ko, ano? Hindi po, girl po yan. Sabi niya na, hindi ma'am, boy po, may itlog po siya. So sabi ko, tawagin niyo yung asawa ko. Aron dili masayang ang ilang gipamalit nga silinang pang baby girl, ilan na lang gipanghatag ang mga pink nga gamit ni baby ngadto sa mga nakaysab nga babae ang anak. Sagol kalipay ug kaguol kuno ang gibati sa mag-asawa. Apan nagapasalamat gihapon sila tungod kay nahatagan sila og healthy og cute baby boy. Wala usab kuno'y nahitabong baby switching og dili na lang kuno sila mopasaka og reklamo batok sa medical laboratory nga mipahigayon sa ultrasound. Panghinaot na lang nila nga dili kini mahitabo sa uban. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.